1 liter. Salamat ka doon. Yung kamaadong tao, salamat ka doon. Jumping ka dito sa Switzerland. Yun na po na. Money ang gitry, tag 5 pesos rin yung usa. So, Actually, Ate Ruby, daghan ko na siya o mga kuhaan. so ipakita nila guys na. Makita na mo. Magjong adlaw na tong tanan guys. Kung na pud ni si Ruby Provinciana, welcome sa akong YouTube channel. So ganahan na jud ko guys mo lantaw-lantaw dani nagbuntag basta imong tanong nga tambo ka dyan nga ni dahon. Jahara po diyan lantawon kada buntag kay lalagi mga uod. Kanang kita mo sa mga uod nga ran dagkaan sa kanira ba kay hinatag ra ba ni Madam Bibs. Wala ha dyan sa tan-awon kay say yung nagtan-aw nimo wala nahurot lang jang dahon. So karon guys naghatod day si Ma'am Pas dari og isda og pusit among lutuon kay wala lagi among panyud to. So asa mong gipatan-aw ni kay wala lagi na bipurjug kumukuan kay sa din tan-aw ni mga tanom kay wala lagi nang udton lagi kaon sa mga buutan. Sa ganihang butterfly na Mana hudton siya og ka buntag sa zubi sila kita kay daghang kaso tagi si kaso mga estudyante nali ko mga pagmanggan sang bana ako na may nagasikaso. Diyan ang buwak ko siya guys na violet. Daghang kay buwak dito sa gawas. Aw. Daghang kay buwak dito sa ang amo. So ang amo nara bulis tapad dari. So adji problema kay nara tapad daghang amo ja iwara ko mato dito manguan ngibot sa mga sagbot magbalhin ja magwas mga orchids na nice ka buwak. So tara guys kay magluto sa ko. Kang ginluan ni ko kanang uban na mo na siyang prituhon. Jaguban sa bawon. Lagi natin sa kuan para mawag lang sa gigisa din na sa luya. So yummy. Muhang sudan is utan. Karon is isda nga matambaka na guys. Sinabaw. Diya pusit. Diya pidirito. Unya na bagi hapon bigi na mus, nagyapon mi saging, more junay lami jud dagat man saging man. Kuwang lamon jud namo dari kamuti unta, wa may namalig jag kamuti. Salamat sa ado sa mga grasya ug salamat kadto ni Dani ni Ma'am from Switzerland. Si Jewel. Daghang kadto mga grasya oh. Kabalo ko dito. Kanon nimo? Di na kamukha kanon ako. Saging oy. Artificial. Diya salamat niya po ni balik-balik jud ko ni sis in niya. Ibutangan na hagtuyo. Nga una taoy. Diya happy birthday sa tanan nga nag-birthday karong adlaw. Ug ni Arya Juliana Mendoza Adlawon. Taga kuan siya. Cebu City. Happy birthday. Nya mong celebration dari o nag-celebrate mi og birthday nimo. No is dante. Unyara dante. Nabitay imo. Di ko rin dahil kay kuha dyan na siya mo mutapa dyan na. Oh, dire, sit down, dire. Dire, sit down, dire. Ah, dire. Sa resort, guys, dari sa Casabonita. So, last night na nila karon dari mag-check-in. So, everyday dyan sila galangoy-langoy dito sa dagat. Kay, lagi paminaw, lagi maglangoy-langoy kas dagat. Bye, ara kang haon. Salamat dari di ay sa sunblock. Salamat sa sunblock di ah. Balik ko na kanako niya ha. Balik ko na kanako. Tao ka sili? Asa tong baso dai? Balik-balik ra na imong sudan. Manihapon ta, daghang grasya gihapon na kay bahalag balik-balik pero isda pa rin. Isda lang malakas. Pasensya na sa mga bisita ha kay puro isda ra jud na. Pa! Nag-init lang ito. Isda, abot ko ano isda. Wala sa Ko man isda Cebu kay di na presko. so lamdag maghihapon daris bye-bye guys kay nay may flashlight sa ibabaw. So ang nakahuna-huna dani si Ma'am. Oh, diyan as Crystal nakasabay yung Diyos Crystal nila og. Oh sige ikaw may mga G. Crystal. Crystal din natin.
Kaya Yan, guys. Sige na. Sige na. Father, Son, bless us, O Lord, and we thank you for which we are receive Amen. Father, the Spirit, Amen. Asa mo yung papa? Ali na diri pa. Gama pa na siya halang ko nga sa Sausawan. laban po siya. Amin anak eh. Dari mo Amo gana halang. sabawan nimo mo imong Sa kanang butang diri. imong kuan ba makanang bas mangkok. Ikaw sa mga Lami magud managa, lami magud mangaon basta daghan. butang maligma. Ano siya? Kani kisa maning bisitaha, asa manigi kani? Ha? Asa manigi kaning bisitahan eh. Ikan kong Iceland. Ikaw asa man ka nagibigyan ng bisita? New Zealand. Ikaw asa man ka? Anam si Buragut. England. Oh, siya gari si Baura gali. Iskina Iceland. Iskina Japan. Usiga lagi na diya. Oh, na kusina man na. Ako A few moments later. sa Casa Bonita. So kita mo na namang bahay nga kuha na si dyan ah. Sa init na, ran sa duha pa init na. Mana mong bahay ba nga kubo na ah. Sa katong mga bagong viewers diha mo na imong bahay kanang DIY ra na ang mga bintana na para lang di mi masudlan og wakwak. Di ba si makasud og wakwak panganon mi bitaw guys. Salamat ra ko sa Ginoo nga nami bahay nga matugan. Guys, Salamat. Si salamat good. Salamat din sa ulitin. Okay. Sobra di ko ni diyang kalab. Ano na kay? Salamat. Kaya mag-check out na sila guys. Kanang giko ay. Salamat ka doon sa inyong pagbalik-balik dani niya. Ayaw punta nga balik na po mo pohon. Jewel, love you Jewel. Ganda dun susi. Tanaw na linta. Thank you. Salamat arigato. Arigato kuno, arigato. Isa na ga arigato salamat. Japanese. Kaya ano ganun kay magtanong kuno kung buwan. Magtanong na balik ni mo na doon mo. Ano ni mo? Magtanong tao buwan. Kuan gi sakit agdigan ng simple ay si Ristil kay dugo. Si babay na lang po nila. Babay ko Babay na lang. Ristil. Ni Uli na po Nicole. mi sa init nga panahon. Init kay si Boy. Init kay sa si Boy. Ay, butang sa imong bag diri. 1 liter. Salamat ka doon. Yung kamaadong tao, salamat ka doon. Jumping ka dito sa Switzerland. Oh, may napundan. Iceland. Makaingon na po ko Iceland, Switzerland. Diyan, regards ko dito si Muhang hobby. Gimingaw na ito mong hobby ron. Na, no na ni Ron. So nagatang mi dari uguan guys anong ba? Guys, lagi pangita niya danti niya to man nanguwab lagi Nanguyaw si Dante. nanguyab Ginoo ko grabe juga tiguang naman tato pero Nanguyab lagi ako. laki nangyay tagbayi nya amping kay Thank you. sa biyahe Kuan lang yaw. Kabaw ra ka balik ko. pohon maloy Ginoo balik mo diri parang balik Awa. ya baka ka ya kabantay mo na niya guys kanang Pilipina ra ba yan ni siya pero Pili-pili. Bisaya oy dili. Pilipina ra ba yan siya oh, pero mura siya ganang Turka Ah, ban taas kayo sa ilong dagan dito ba kayo bye bye amping mo love you bye bye hala bugat ra ba yung bag na bye-bye. Nisakay na sila sa series. Diyan, ihapit ko dari sa kong amiga kay na sila ay kuan ka ng kani siya guys, Herbalife. Hello! Hi! Ako ni siyang amiga nga mong silingan na po na mo ni si Ma'am Joy. O si Ma'am Gina Dorins. Anang mama ni Juan Gerald nga best friend po ni Nicole. Diyan, ihapit ko dari kay nag-open day sila og Herbalife. So kuha naman mo ni Herbalife guys. Naka-encounter naman siguro mo ni mga supplement. Manin supplement diba? Food supplement. So naka-encounter naman din. So sa una guys, naka-try na ko ani sa wapay pandemic eh. Murag di jud ako ni
kaya na ko ni paliton kay murag jo may pagkamahal ang presyo jud ana, pero nice jud kay ni siya, naka-try na jud ko ani. Nya pasalamat ko sa unang-una pa jud ang abot na ko diri sa Cebu guys, na ako'y amo nga nagbantay kog bata, so member siya ani. Manang naka-try jud ko ani na si Ma'am Gina o nag-kuan siya shake ko. So mga nag-shake na siya og kanang mga oats man siguro na nga lain-lain flavor. So amo na ipakita ni mga harong may pakita guys ya. Ila di kung timbangon di ko nila ron. Saan tawag kani? Body scanner. Oh, i-body scanning di ko nila karon ilang tanawon og unsay kuan. So pinaagi ani makita nila gahong kuan sa akong lawas or nakoy taas ba kong cholesterol or what, di ba ma'am? Makita mga kuan yung fats percentage sa imong lawas nga nakakus og bad cholesterol. So makita na to guys ug taas ba kong cholesterol na tanan-tanan makita na nato na ron kay iyar man ni. Pasensya ninyo guys ang among background kay actually wala pa jud nahuman ang amo ang gihimo nga nutrition club sa gawas. So der naa pa mi diri sa sulod karon. So on processing pa jud. Wala siya tag-iya nga sang yang negosyo diri. So ni hapit ra pud ko guys kay naka-try lagi pud ko to mga supplement nga akong giinom sa una. So murag wa jud ko'y naramdaman sa akong lawas bitaw. So karon mopalit ko adtong para magkuan bitaw guys kanang pag normal agahong pagbawas kay di ba ko normal magbuwas kada adlaw, dili jud ko normal man kay bawo na mo guys nga murag pareho mini alits nga kanang dili ko normal mo magbawas. So iya kong kanon karon So kay kanito siya no. mo ni siya guys kanang Fiber and herb. fiber and herb. So kuan jud siya kanang epektibo jud ni kay sa una mo na ihang ipalit. Aw dili jud ko palit sa una, gilibre ra pud ko sa akong amo. So karon mo try na pud ko gusto gani kay 5 pesos ra man. So ang ipakita na atubangan ninyo guys so kay nakaharap man ko. Mo ni ang gitry tag 5 pesos ra ning usa. So Actually, Ate Ruby, daghan jud na siya og mga kuan. so dai pakita nila guys na. Makita na mo ang mga kuan na pwede ninyong i-avail. So kuan kanang tawag nito unsa man para sa Ano siya, vitamins and minerals na ano siya 21 vitamins and minerals kuan kanang essential vitamins and minerals nga mosulod sa imong body. So very nice kay siya. So akong nakatry Kani ani. siya Herbalife line, kani siyang kanang kuan siya fish oil ra gyapon ni siya omega 3 good for the heart and good for the HA sa ato ang puto kung padalitan loading ta inana. So nindot siya sa mga bata kay maka-bright jud siya. So kani siya mineral herbal complex mao ni siya ang makakuan sa imuhang fat percentage, lower down sa fat percentage sa imong body. So otherwise na siya iron, napod siya Asa tong ako ang gitry sa una nga vitamins. dili yung katong vitamins nga kanang makatug ko. Makatug ka dayon. So mao ni siya guys. Fiber band. So una na ko mo palitan na og na ko ikuan. So ako sa ning i-try. Ako sa nisang i-try kanang guys kanang kanang mga shake. So mga shake ni siya nga na flavor nga kuan. Vanilla o kanang chocolate. Napod siya sa to katong alo siya no. Oh, alo ka ni Ano siya? Mao ni siya ang mo stabilize sa acid at ruby. Kaya Kaya acidic mulimpyo man sa ko. acidic ka na, mulimpyo ni siya sa imong belay, kung kana small intestine. Usa ka kuan lang ani niya, dako nagtabang sa tuang, kaugalingon sa tuang Sumahal. internal organ. Sige makatry na ko ana. So ako lang i-try. Ay dili nakatry na jud ko ana jud tanan man. Sus karon kay nag-agi lagi pandemic so nag-stop ra pud ko ana. So salamat kadto Ma'am Joy. Salamat ja. Salamat kadto sa libre nga pag tanaw sa akong kuan libre ra. Ilibre ra ko niya sa scan ja. Kana ato jud nang paliton kay mahal man jud na ang kuan ana. Kay bawo na mo naaman toy kay bawo na nga ning comment bitaw tos ni agi nga mag Herbalife ko. So mo comment ra jud ka ani ma'am kay nakatry man jud ka ana ma'am. So manang nag-try ko usog karon sa kaning kuan para lagi mo normal agahong pagkuan ha inag-adlaw paggawas. Salamat Ma'am Joy, salamat Ma'am Gina, salamat sa time. Salamat sa time. Bye, love you. Salamat sa time ha. Salamat sa Ruby. Bye. Guys, galing ko linggo doors galing kay aran pud kainit. So alas 8 kapin pagaliran ng kainit. Kanang tuwa na day ni uli na day si balik na day si Ma'am pasok si kuan. Si Jewel pa daw na sila sa Cebu pero si Ma'am kuan pa to katapusan pa siya sa April mo larga pa Switzerland. Salamat kadto ni Ma'am Pasog ni Jewel sa inyong pagbisita darin. Nang hinaot lang po ko nga nag-enjoy pud mo dari sa muhang. Guys, ni hapit ni ko dadto sa kuan sa Herbalife.
So nakatry na jud ko anang Herbalife sa una, murag sa wapay pandemic kay mali gito akong amo sa una dali guys kay nag-alaga man kog bata sa kuan man siya member man siya ng Herbalife. So nakatry na jud ko ana sa una guys. Manang lami ka jud akong tug sa una kanang lami imong paminaw ba kay kada buntag before kumo kaon kanang mag-shake pa mi adtong mga alo na mag-inom po atong ingana ba. So kisay mga naka-try anang Herbalife, comment lang pud mo unsay kuan na ni dyan. Kasi ako nakatry na jud ko ana. Kuan siya kanang epektibo jud mga multivitamins. So nin-try ra pud ko karon sa katong para lagi magnormal agahang pagbawas ba kay di ko kada adlaw jud magbawas ganahan ta ko kanang kada adlaw ko magbawas ba nya usahay sa usa ka semana kas ara ko magbawas nga na kaduhara usahay pa jud nay di nga na ba siguro ni sakit na hang tijan pero ang hadjong papaning kamutan guys kanang ultrasound jud hang matris baron matan-aw unsay naa kay malagi na sakit pero makahibaw mo guys nga nang mailham jud ang mata nga murag na jud ko sakit kay di jud ko ma kuan lagi kanang say di ko makatug kay magsakit ang mga gabi nya mura kan sa kanang puno ka jud ang tijan bas kabag kanang murag hangin nay puno sa akong tijan ja namutan na di ko dadto sa igagaw ni Papa Idi katuni nga rin kuan kay nagpa-check up lagi pud siya nagpa-ultrasound siya mo lagi to nay nakitaan siya matris nga naibukol-bukol si palayo lang pud taon guys nga hinaot ang taga nang makakwarta ko ja makapatan-aw ko na ni sa hang matris ug unsa ni kanang murag kanang ultrasound bitaw sa cervix murag man na siguro na kanang murag na machine bitaw nga itan-aw kung say kuan sa kong matris mo siguro na pero katong time munta guys nga i-ultrasound na to kanang gi kuan ako sa doktor ba katong naka-remember mo sa una nga nagpa-check up ko kay murag nahimatay ko na kuan ko ingana so gi kuan ko ato ni guys kanang gipa ultrasound pero walang ko na ultrasound ang time kay mo lagi to na si Tiri nga mong gidalas Manila anja usapod madagli po ko magpa-ultrasound kay kanang basig mahibawaan na hagnay mga sakit ba noon ko anja ma-stress na inong kong samot so stress pa ko sa mga igsuon kay si Tiri lagi tong time nay sakit pud siya katong gidala mo sa Manila siya magdubli-dubli na di na ako makapokus sa mga kuan man lang wasa jud ko nagpa-ultrasound atong time so na jud i-request jud ang doktor nga i-ultrasound jud ko pero wala jud ko nagpa-ultrasound so karon guys kay masuko lagi si Nicole kay nalan jud ko nung magpa-ultrasound kay ron like ko nung mahibawaan. So mao na ihang pamangkuan guys buhaton guys magpa-ultrasound siguro ko nya nagmaka kuan ako kanang maka tigom-tigom na ko kay daghan pala ko ganang obligasyon ni Nicole ron kay kinahanglan pala na sa mahuman na gizahang dentist sa ijahang mga pangpapasta jara mang mahala dali magpapasta kay tag 800 man manang nagtigom-tigom pa jud ko salamat kay kadto ni Mampas nakatigom-tigom pug ko ganang kada adlaw ko na mga gis nga na makatigom-tigom pug ko so apo dyan ang hinahinayan pero hinahinayan na nun hangkang Nicole upat na lamang dyan ka ang kuwang anak ni Ja siyang pasta dyan shout out day ko sa katunay ni Mrs. na nga katulaging atop ni nanay nga na guba ka ng among kusina lagi so kusina na namo sa una guys pero karon di namin namo kusina na kay nagbaybay naman jud ko na namo ko ibaybay kana na so mao na sa mamahong baybay gitapog pagi tapak-tapakan ra gihapon na sa babaw karon di laman mo sudag ka ng one ba ka ng one kaya naramang media sa sala ng higdan kasi hindi ko lamay ko namas si Crystal na igamay nga kwarto na doon sud haramang pakita no makakuan ko na doon guys kaya nang hinlo man sila sa sud nanay kwarto-kwarto gamay ja wara na siya nga naran na ijahang kanang gitagpi-tagpi ra na jaga mo kusina dari nakakita man doon na si Mampas igura na nang gitungtong sa kawayan na kaya aro lamang di mabasag hangdeng agandari so naghangdeng agandia na so haron nang gitungtungan og kanang sin wala na sa gilansang gitungtungan na po nagkahoy nito sa babaw para di laman pud malupad og mo hangin so haron na siyang gikuan nag idiyan ja ato pong sa kang nanay dadto nga guba na jud kaadyo mo na imong kusina sa una hapon na sang gisusukan og kanang sin ba mura sa kisami ang sin para og mga unto mga bata dadto di mabasa pero karon mga bata kay dari naman mga unsahang dari sang garden naman ni mga ban-uban naman ni so mura jud ni akong gibuhat na mga kuan na po ni mga pinangado na nga sin mga guba nga sin nga murag muto lagi po na siya og kanang muuwan jahar na sang gitungtungan dito si babaw to tungtungan na sinahag kahoy dito sa babaw na makita man mo so mo na imong kusina so katong mga viewers na nakangari dari
kuan ra jud na aran nang gipang banganan na ibanganan na sa bana kaming duha, ibanganan na namo, gibutangan na namo og mga PC ana kay mo lagi na naawig among kananan dari. Na dia among dungagan dia. Diya ka nang dia sud, siya na dia sa sud, dia rabis gawas. So akong plano dani og kuan guys kanang makatrabaho nas ni kun amo ni sa padugtungan dari. Amo na siyang pabutangan jud kanang cruise ba kay kung magdungag gud mi dari kanang kadug hangin, lisod kadto kay open man na. So dari na ko magluto ana. So mara na to. So mao to ma'am ni Bit. Wala kanang among bahay dari nga kuan kuan na ho gipangasimbol ra na pati na among bahay gipangasimbol ra na mga pinangadyo ra na mga 2x2 sa una kanang kay mo lang ito among bahay lagi ta didto katuto ang concrete diya di mo ko ganahan guys ug kanang kuan lagi kanang muyag kumon so man to naghimo na namon kog bahay namon kaugalingon nga kani kay ito nga naman ing luyuta danis ang bana kay upat ra man sila kay igsuon so mo na nakabahay pud mi kubo-kubo pero huhon makatrabaho si Nicole mahinahinaya na namo kay Mama Joy kung ano ni Nicole makatrabaho siya mapahimo may og kusina lagi mara imong unahon magpahimo mi kusina kay wala lagi mi kusina mura na nas gawas ra to guys kanang salamat jud kadto ko ni kuan kanang Ma'am Bita ni Asya nga na diha sa Germany. So amping diha ma'am, salamat sa imuhang pag-message nimo na ho. Kay bawo na ka sa imong gi kuan gi message nimo na ho ja. Kana day si Planstar, igago na namo. Kanang vlogger pud nga na siya sa Bohol. So nindot kuno kadto gi jahang content kay malayo na daghang kadto gipabayan, gipang mga bahay nga guba nga gipangbayan ja. Kana siya sa una dito jud na sa Manila na jud na siya kanang kuan kanang na jud mo ni support ni ba kanang naini tabang nga mga viewers nga mga ning support ni sa siyang vlog manang makapahimo jud siya kanang mga content kay ngato nga magpahimo mga bahay kanang mga bata nga malang way magkuan ilang himuan ay sim na to ni tong gibansagan nila ganang aswang sa Bohol nga isang ipabayan so kaila ra jud na namo si kuan Planstar say usay gali mag-message pagaling ko niya nga magpatabang po ko sa akong YouTube para mo daghan-daghan pud ba so magpatabang po ko nito guys ug isa ni makatan-aw na nihang video palihog lang po kog share ug subscribe kay aron mo daghan pud niyang subscribe pero wa joy kuan man sa subscribes guys sa views jud ahang diha ra mi nikita sa views so kanarang mo tan-aw sa vlog dahil narami mo kita pero di po niyo mo kita may ganang milyon nga na dili na mo kita na muhang vlog kay pertinrang gamadja Ginoo ko napadyoy time nga di mangali mi makasweldo kay di lagi mi makaabot sa kuta da ng gihatag ni YouTube na radyo mi kuta nga kailangan jud makaabot jud mi og kanang $100 so sa kabuwan so di na nimo maabot ang $100 nga mosulod sa imong YouTube di ka na makasweldo so manay ko ani YouTube sa katong mga nangutana kay basin kuno dako na kuno ang sweldo kay 9,000 na kuno ka pinagahang subscribe dili jud na basihan ang subscribe ang basihan jud na ang views so na kay mo views kag milyon so dako jud ka ang makita ana di pud yung milyon depende po na sa nintan-aw ba o dili nila i-skip tong kanang mga pahinumdom dan ara jud sila makita so ako po di nga na po ko namon po imutanaw nga murag madugayan ra bitaw hinahanglan jud nang i-skip kay nagkuan lagi sa unsay mga kuan nga naman ang wa jud mikita ana so daghang kadto salamat nimo ma'am ay gwapa kay gwapa man jud siya kaadto ja pasyonista kaadto na diha sa Germany salamat kaadto sa imong pag-message na salamat kanang amping kaadto diha sa Germany kay busy lagi ko pud sa panarbaho didto nya taga kuan po siya guys taga Anda Bohol pero dugay na siya kaadto to as Germany ja salamat kaadto nimo ninyong tanan guys ug amping ug ampo mong tanan ja salamat sa mga commenters daghan kaadto salamat daghan man kaadto mga commenters mag shout out ra ko ug mapuhon ninyo at ang mga alas 12 pud mo upload kay mag shout out ra ko so des niagi nag shout out ko murag wa jud nila nabasa siguro kay akong gitan-aw murag wa naman kaabot og 1 kini nga ning tan-aw ja basig na shout out mo na to ja wa mo ka kita sa akong vlog
Kaya naman to idaghan niyo magpa-shout out yo. Gisad out dun mo na hong tanan datong time. Pero wala na siguro mo nakakita sa akong video. So thank you for watching. Ja tagi lang gyapon to ninyo ang video ugma kay mag-shout out ko. Salamat. Amping ug ampotang tanan. I love you.